Kung naa kay kasuko sa usa ka tawo, unta dili pud nimo iapil ang mga inosenteng tawo para imuhang idamay sa mga porhisyo. Ang sayop is sayop, dili ngay dugangan sa lain pang sayop para mosamot ka worse ang sayop. Siguro nadungog na ninyo ang nahitabo sa San Juan nga kini si Boy Dila. Daghang napungot niini tungod sa iyang gihimo sa usa ka rider nga naapektuhan ang iyang pagpanarbaho tungod sa pagbuhos og tubig ni Boy Dila. Oo, daghang taong nasuko, napungot, naporhisyo. Ang uban, nabasa pa ang ilang laptop, cellphone, mga uban pang gamit. Makapungot gyud ni si Boy Dila, pero nay ubang tao, nakita nato ang di maayong nahitabo, pero unta dili po nato dugangan paglaing sayo para mamorhisyo po ta sa mga laing taong naningkamot sa pagpanginabuhi. Unya biktimahon nato sa fake booking para lang makabawas sa taong gikapungtan. Natural, suko kayo ta sa ato ang gibati sa gihimo ni Boy Dila, pero unta ato apong hunahunaon kung manimalos ta sa usa ka tawo nga imuhang gikapungtan, di nimo idamay ang taong nanginabuhi sa pagnegosyo. Unta imuhang hunahunaon. Imuhang hunahunaon nga di gyud maayo maghimo kag fake booking nya ipangalan nimo sa tawo nga imong gikapungtan. Unta hunahunaon pud nato nga di gyud lalim ang puhunan sa pagkaon nga imuhang gitripan sa pag fake booking. Mga delivery rider nga naghatod sa pagkaon, unya fake order ra di ay. Kinsay magbayad? Unya ang taong nag-effort sa pagluto para i-deliver, unya mapunta lang sa wala. Ang puhunan nga ilahang gi-cash out para anang pagkauna. Dili pod maayong imuhang idamay ang mga taong naningkamot sa pagpanginabuhi, unya imuhang gamiton para lang makabawas ka sa tao nga imuhang gikapungtan. Nakapurhisyo kag samot sa mga tao. Unya kinsa magbayad ana. Ang effort sa pag-deliver, kasabot ka na. Kung pungot ka sa usa ka tawo, ayaw idamay ang mga taong naningkamot panginabuhi. Ayaw pamorhisyo sa ubang tao. Nakita nato nga nakapurhisyo na si Boy Dila sa pagbuhos og tubig sa mga tao. Unya tungod kay gusto kang mobawas sa iyahang gibuhat, nag-fake order kag para ipangalan sa tawo nga imong gikapungtan. Unya mag-unsa na lang ang negosyong panginabuhi nga gihimo nimong fake orders. Imuha pang gidugangan paglaing porhisyo sa mga fake booking. Dili gyud na maayo. Ang kasuko nimo sa tao, ayaw idamay nga makadugang pagsamot og porhisyo. Amping, God bless you.